Isa! Isa! Sige! Isa! Wala isa! Sige! Nag-gymnastic niya eh. Pasti lang doon ako din. Murag maayo gula yan ko ba? Maayo pagka balance-balance di pagkumba. Naade ka di pre. Nangyara mo diri ah. Perti man pagtimbang-timbang balance-balance sa imong lawas din oh. Practice ay ko dire pre kay sundog kay Carlos Yulo pre ba? Wow! Champion dito sa Olympic pre. Nag-practice ko pre. Oo ba? Na ako na pre kay masabay tag-practice kay end na ko to. Mo kay nag-practice ko rin dagat kay gusto na ko nga mo mag-gymnastic ko. Ay lang po ba? Maka masin makakuha nita, maka-jackpot ta diya. Baba di. Usap. Pila may kuha na ko. Pinta. Oh no. Pinta kay mo ko na first ko. Pinta. Kaya ako na pre. Kaya na. Ay na ko na. Basta atong one, determinasyon. Padawat na kukuha sa kuan pre sa Olympic pre. Dawat na gina. Dako ko yung isa ka tingnan pinaka one basic yun siya. Sige. Sige. Lasa to. Up. Oh. Na. No. Ha? Ay. Oh na. Oh, okay, isa. Oh. Oh no. Si Pinta. Oh, si Pinta na. Pinta. Babawod. Kaya. Pinta. Kung lawan Pinta-dos. Pinta-dos. Tayo sa kina. Sige pre. Pre. Oh, biya. Kapayat ko pre. Ha? Kapayat ko. Ano? Kaya baka anak Ano? ni. Ano? Ha? Lagi. Isa. Isa. Sige. Oh no. Isa. Wala pa isa. Sige. Isa pre, isa pa. Sige. Isa. Tanay, pre. Ha? Tulo pre, tulo pre, kini. Mulate pre. Mulate ka na. Ako na mo ni kay. Kaya na pre. Gusto ko mo sundog kang Carlos Yulo pre. Wow. Para madawat sa Olympic pre. Basic pre. Muna kinaunang basic pre. Una pala natin ng tubig pre. Ha? Okay. Ge. Ge. Oh. Ayaw ka muna. Okay. Talaon pa na kumakbong ka. Oh no. Diyan ka na akong no. Parang talon ako. Pre. Pre. Madawat na pagkuha ni sa Olympic pre. Dawat niya pre. Ay, salamat pre. Olympics barangay. Ah!